morning once again, mga kaigsoonan, ako dia sa pagtuo. Narapod kita sa bag-ong Domingo, ihatag sa Ginoo sa tuwa sa bag-ong adlaw. Diin kita makapasalamat sa iyaha, makahatag og pagdayeg sa iyaha sa kung unsa siya pagpagkamaayo o kung unsa siya nga klase nga Ginoo sa tuwa tibuok semana. Nga wala gi kita niya pasag giubanan gi kita niya sa mga minuto, segundo o oras man kana nga wala gi nagpabaya ang Ginoo sa tuwa. So that's why we could say thank you Lord for everything sa nakakitabo sa tuwang kinabuhi. Throughout the entire pandemic period, God has been good. Wala ka na sakit sobra. Dili kita isa sa napiktuhan ni ining pandemic sa tuwang panglawas. Maayo jud ang Ginoo sa tuwang matag-usa. And sa karon nga kabuntagon, nahalapod kita sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. And if you have your Bible with you right now, sugod na pod kita sa tuwang online service. If you have your Bible with you right now, please open it in the book of Luke. Luke chapter 10. Ngayon pa siya diha. Luke chapter 10 verses 38 to 42, sorry. Verses Luke chapter 10 verse 38 to 42. Basahon ako kini siya sa NIV version or New International Version. Now the story of this is at the home of Martha and Mary. If naamoy mga Bible nga na-headings, makita niya na ang title diha. Martha and Mary. Ingan pa siya dari. As Jesus and his disciples were on their way, he came to a village where a woman named Martha opened her home to him. She had a sister called Mary, who sat at the Lord's feet listening what he said. But Martha was distracted by all the preparation that had been made. She came to him and asked, "Lord, don't you care my sister has left me to do the work of myself? Tell her to help me." But verse 41, ingon pa si Jesus, ang tubag ni Jesus, "Martha, Martha," the Lord answered, "you are weary and upset about many things, but few things are needed, or indeed only one. Mary has chosen what is better, and it will be not taken away from her." Ang Ginoo magabless ug magapanalangin sa iyang pulong, magampo kita. Ginoo, salamat sa pagpakamaayo. Salamat how you've been good to every one of us. That throughout the whole week, throughout this entire day sa among kinabuhi, naana pud kami sa bag-ong adlaw nga imong gihatag, magkapasalamat ta pud kami. Makadayig na pud kami sa imong makaawit ta pud sa imong ngalan Ginoo. Ginoo, nagampo man kami Ginoo, pasaylo pud kami sa mga kalapasan nga among nabuhat diha sa imong tubangan. Mawala jud ka namo na pahimaya. Ang among paninguha karon nga kabuntagon Ginoo, nga sa diin magtuon kami sa imong pulong, tagaan nimo kami gilangit nya kaalam nga masabtan namo kini ug makuha namo ang mga lessons, mga important reminder nga gikan sa imong pulong nga pwede namo i-apply sa among kinabuhi. Isip Kristohanon nga nagtuon og isip Kristohanon nga nag-alagad jud sa imong Ginoo. Butangi sa among kasing-kasing, ibutang sa among kasing-kasing ang kinabuhi nga maalagaron sa imong, ang kinabuhi nga matinumanon sa imong kabubuton sa among matag-usa. Sa pagpadayon namo Ginoo, especially sa mga nagapaminaw, ikaw magapanalangin, ikaw maghatag ulang ito nga kaalam. Kini mo mga ginaampo, ginatugyan sa ngalan ni Jesu Kristo ang maluluwas. Amen. Now, for this morning, let us talk about be like Mary in the world full of Martha. Maybe some of you have heard this preaching all pila nakahigayon, daghan ng instances kinakadungog ka ni ining preaching. Maybe some of these mga lessons na ito karoon niya kabuntagon or mga matunan na ito karoon niya kabuntagon, maybe nabalik-balik na ni magpaminawan. But what struck me the most is ang reminder sa story ni Martha o ni Mary. You know what? These two sisters, they have one bloodline, but they have different in every angle silang kinabuhi, especially during this time nga ning bisita si Jesus Christ sa ilaha, nga niadto si Jesus Christ sa ilahang balay. And kabalo kita especially sa mga tuag yun nga Bible believers, especially kaning si Martha and Mary. This is a very
common na character sa Bible because this is the sisters of Lazarus. Si Lazarus katong gibuhi ni Jesus Christ nga namatay na. Kabalo kita ani og kinsa kini mga tawhana ni. Kabalo kita nga these two sisters followers ni sila ni Jesus Christ. Mary and Martha was close to one. Followers of Jesus together with their brother Lazarus. They hosted Jesus in their home on more than one occasion. Daghan na ning higayon nga nag-host si Martha ug si Mary and even si Lazarus og kining occasion sa ilang panimalay. Yet on such one visit from Jesus, this visit, they choose two very different actions. And the way that Jesus reacted to their choices as a very valuable lesson for us today. The way, yet on one such visit from Jesus, they choose two very different actions. And the way that Jesus reacted to their choices is a very lesson, is a very valuable lesson for us today. Anong valuable ba siya nga lesson? Sa next na itong mahibalaan, mahibalaan na ito ang pagka-valuable o pagka-importante sa lesson niya matunan na ito sa duha ka choices nga gipili ni Martha o ni Mary. Naaragyapon sa verse, makita aragyapon na ito sa verse. Martha was rushing around, serving and doing her best to make everything good for their beloved guest. And where was Mary when Martha needed a hand? She chose to sit at Jesus' feet, listening as He spoke. Na, daghag mga ingani. Siguro, siguro, it's pretty easy to imagine how that made Martha feel. Ang feeling siguro ni Martha during this time, irritated, frustrated, resentful. Diba? Kaya kung makita ni mo ang passage, ingon pa siya diha. But Martha was distracted by all preparations that had to be made. She came to him and asked, "Lord," baga sa tuwa ba? Karabi kang kung naa ka igsuon ba? Nya man ikaw ray nagtrabaho, pagkahuman ang mo isa ka igsuon wala nagtrabaho. Common sa tuwa ang panimalay nga ikaw na lay trabaho. Di ba? Nganong wala man siya trabaho lagi nganong ako man siya trabaho, may ana nga butang mga pangitabo. Ingon pa siya diri. But Martha was distracted by all the preparations that had to be made. Siguro siya lang yun ang nagluto. Siya lang yun ang after sa pagluto, mga hugas ang plato. Siya mag-andam sa mga plato para paggaon nila Jesus. Maybe, uban po niya ang mga disciples during this time. And she came to him and asked, "Lord, don't you care that my sister has left me to do the work by myself? Tell her to help me. Grabe no, grabe nga, grabe po niya batasan ni kuan ba kanang ni Martha this time. No. Kumbaga, nangwinta si Martha sa iyang trabaho sa panimalay sa ilahan ni Mary. Pero diri na to makita, naagi din na sa magigsuon ng mga iyan nga butang, especially mahibalan po na tuon niya ang mga butang maybe reason po ni Martha nganong katugid ang giyon na. No. And it's pretty easy to imagine how that made Martha feel irritated, frustrated, and resentful. Why should she be doing all the work? No, nganong siya man tanan nagwatrabaho? Wasn't it only righteous for Mary to be helping out? In fact, Martha feels so justified in her indignation that she went and talked to Jesus about it. Now, so, dari na makita nga grabe na ka proudful this time si Martha nga even to the point giadto na niya si Jesus niya ana siya kan Jesus, "Lord, do you not care that my sister has left me to serve alone? Therefore tell her." Na grabe na ka kumbaga ba grabe na ang iyahang pagtan-aw sa kagalingon niya. Siya lang ang nagtrabaho and then mismo ang iyang igsuon wala gyud itabang sa iyaha. So pero what's the most interesting tubag ni Jesus Christ dali? But instead of backing her up in her demand, Jesus rebuked her, "Martha, Martha, you are worried and troubled about many things, but one thing is needed, and Mary has chosen the good part, which will not be taken away from her." Manang ingon sa verse 42, "But few things are needed, or indeed only. Mary has chosen what is better, and it will not be taken away from her." Now, we all know many, matong ingon o kanina, many preaching
of these verses you have heard. Daghan na kag nadunggan yung mga wali ni ini nga verses, ni ini nga story ni Martha og ni sorry, Martha og ni Mary. But for this morning, I would like us to draw to the two things. The story of Martha, Mary and Martha shows us two kinds of characteristic that people have and maybe Christian have sa tuwang kinabuhi. Dili lang si Martha o dili lang si Mary na ani ini nga mga pamatasan. Sa tuwa pod karon nga generation, usually makita nato daghan ang Martha, gamay ra ang Mary. Mao na ang theme nato for this morning. Be like Mary. Sorry. Be like Mary in the world full of Martha. Be like Mary in the world full of Martha. Makita nato kung unsa ka importante ang gipakita ni Mary nga reaction or ang gipakita ni Mary nga attitude, nga character during this time sa ilang duha. Two things that will that you will learn for this morning. Two character. The story of Mary and Martha shows us two kinds of characteristic. Number one characteristic, in makita nato, a person who is willing to serve, and that is Martha. Walay dautan sa gibuhat ni Martha. Walay dautan sa gipakita niya ng character during this time. Kaya kung sa tuwa lang kita po niya mga Pilipino, pag naatay bisita ang atong unahon yun, ang pag-prepare, ang pag-andam sa ilaha, kung sa ilang makaon, snack, kung sa ang kanang maambit na to sila, o kung sa ang pwede na to nga maagda sa ilaha. Mao na ang character ni Martha shows us, number one character nga makita na to sa tao is, number one, a person who is willing to serve, Martha. Pero ang kini nga service, dili lang yun ni maayo nga service during this time kang Martha. Why? Nagreklamo siya. Usahay nga nita. We will do such work. We will do many works. Pero usahay, magsigit nagreklamo. Walay daotan sa pagservisyo during this time ni Martha. Walay daotan ni ini. Pero makita na to ang resentment, ang pagreklamo, ang pag-angal niya nga siya ray ni trabaho. Unta, gwapo na kayo nga karakter ba? Nga muserve ka. Maayo na kay nga karakter nga mo-serve pa. Mo-serve ka. Especially sa Ginoo. Pero ang ipakita diri nga karakter ni Martha, willing siya mag-serve pero walay kinasingkasing nga pagserbisyo. Ano man, na may resentment, na may pagbugulbul. Liman ka, iha pang i-confront si Jesus tungod sa iyang pagka-proudful sa iyang sarili nga kanap itong tabang pud. Patabanga pud siya, Lord. Nga nang wala mo siya tabang-tabang, anong ako raman? Diha di mo makita nga ang service ginunta dapat dili na to butangan og sige reklamo tubangan sa Ginoo. Many people have this so-called character today. Yet yes, we serve the Lord. Yes, we go to the Lord in service. We preach the word of God. We evangelize people. We read the word of God. Pero usahay, unsa man atong ginapakita? Unsa man nga klase nga batasan? Unsa man nga klase nga karakter? Maybe usahay magbagulbol ba ta? Mao na ang makita nato nga karakter kang Martha during this time, dili gid maayo. Unta ang pagkawiling, ang willingness niya, nanay ang willingness nga mag-serve. Pero nadaot lang tungod sa ihang batasan. But Martha was distracted by all the preparations that he had to be made. Gusto gid niya nga kanang bitong mo't kung naamoy na ilahan niya nga tao nga kanang bitong napod tay mailhan yung mga tao nga gusto lang gid sulusuluhon ang trabaho. Na sila lang yun, malipay na sila na magtrabaho. Inaputay uban yung mga tao nga makita na magservisyo at tubangan sa mga katauhan nga kung dili ni mo tabangan magbagulbol or kanang naanano yung mga pagyawyo sa atubangan or maybe libakon ka or talikdan ka na unsa man to siya, wala may tabang-tabang. Now, if you want to be a Martha, then be like that. Naana ang willingness ng mga mag-serve pero wala lang sa kasing-kasing. Usahay sa tuwa, mao na ang pinaka crucial. We serve. Pero ang pangutana, naa ba ang kasing-kasing nimo sa pagserbisyo?
kay kani nga time makita gyud nato ang karakter ni Martha, ang negative side ni Martha nga nagbagulbol siya kay tungod siya ra nagbuhat sa trabaho. Pero makita po nimo nga tama man kung sa tuwa nga pangunauna, sa tuwa karon especially kita Pilipino, kita biya na ilhan ba kita nga kita ang pinaka one of the most accommodating person or people, nga mao gyud ang kumbaga ni tatak sa mga foreigner nga makakita og makaila sa tuwa og na, mga nakaadto na diri sa Pilipinas nga mo accommodate kita ng mga bisita. Tama man, wala man di mali, pero ang sipiat ng ini Marta magbugulbol ba siya. So lesson for us sa tuwa, if you have this willingness to serve, willingness na ayon na butangi indignation, ayon na butangi proudful, ayon na butangi kanang bitawon kanang ginatawag nga pagbagulbol, kay ngano man kabalo man jud ka nga di na maayo, kabalo man jud ka nga at the end of the day, at the end of the night, dili gyud na siya maayo para sa imong kasing-kasing. Nagserbisyo tud ka, naglagad tud ka, nagtrabaho tud ka, pero na kay pagbagutbot luyo ni anang mga butanga. Na mana ang number one characteristic ang makita na to, a person who is willing to serve, Martha. Pero ang iyang pagka-willingness, wala lang nasukwahi lang ba sa kung saan dapat na klase nga kasing-kasing ang dapat nasa iya. Kaya ang willingness to serve na to, butangan dapat na to na kasing-kasing nga madinawaton, masinabtanon. And kang Martha, makita gyud ato nga naagid iyang pag-service, naagid iyang service. Siguro mao po niya ang iyang gift nga pag-serbisyo gyud sa mga tao. Mao nang sa tuwa, kung sa tuwang panimalay or even sa bisag sa ata, sa asang aspeto sa tuwang Kristiyano, pag namoy makita nga magtrabaho or pag magtrabaho mo kunya pagkahuman namoy makita nga wala nang trabaho, pasagdi na lang. Work. Why? Because dili man sila ang mo-upload sa imong Ginoo man mo-upload sa imong. Mana usahay pag uploadal sa Ginoo o pa-uploadal sa tawo atong ginapakita, ginasik permanente. Mao nang masuko gito, mao nang atong kasing-kasing gahi gyud sa pag-alagad or gahi gyud sa pagtrabaho nga naay kasing-kasing o sa pag-alagad nga limpyo o wala gyud kanang pagbagutbot. So don't be like Martha nga bagulbulan regarding sa trabaho. Be like na siya willingness to serve, pero namali lang ang kasing-kasing. And number two, characteristic na makita na to, a person, number one, a person who is willing to serve, Martha. And number two, a person who is willing to learn, Mary. This is what the most interesting nga part po sa tubag ni Jesus. Ingan pa si Jesus sa verse 41 to 42. Martha, Martha, the Lord answered, you are worried and upset about many things, but few things are needed, or indeed only one. Mary has chosen what is better. You know what? What is the most remarkable passage for me sa 38 hantod sa 42 is this verse 42. But few things are needed, or indeed only one. Mary has chosen what is better, and it will not be taken away from her. Morning, ang duha ka karakteristik nga makita nato diri kang Mary o kang Martha para sa kuha, ngano natubag ni Jesus Christ. Unta ang pagtrabaho ni Mary or ang pagtrabaho ni Martha, pwede ra man ito pagkahuman sa istorya nila tanan. Pero nganong giatol gyud ni Martha ang pagtrabaho nga nag-istorya pa sila, and kabalo gyud sila nga ilang istorya ang ilahang manluluwas Ginoo. Nga kabalo gyud si Martha at the first place, pareha kang Mary kay followers man sila ni Jesus Christ. Kabalo gyud si Martha nga ang every word nga mugawas kang Jesus is those word is a precious to them that time. Mao nang kang Mary, makita nato nga karakter diri kang Mary, a person who is willing to listen and a person who is willing to learn. Mao nang usahay ang pagpaminaw naa diha ang kahibalo. Mao nang sa tuwa karon kung diri po nato makita, ang pinaka-importante nga butang, baog yun ang gipili ni Mary. Grabe no? Sa tuwa ba? Sa tuwa, bitaw usahay, we chose many things in life. We chose to keep busying. We not chose to choose what is better from us, and that is to listen God's word. That is to hear God's word. I don't know how many of you have been listening
sa pulong sa Ginoo sa kining YouTube na to, sa kining preaching na to every Sunday during sa pandemic sa kining YouTube na to. I don't know, pila mo kabuo. Wala ko kabalo. Maybe there are 2, maybe there are 3 or 4, or maybe more than that. Thank you for that. Pero nang hinaut ko nga sa reminder ni Martha ug ni Mary, si Mary ni pili sa butang nga dili gyud makuha sa iya, and that is listening from the word of God. That is listening to God himself. A person who is willing to learn. Now if you want to learn, if you want to learn from the word of God, then listen. Ang pinakadaot, ang pinakasakit lang sa tuwa karon nga panahon, mas unahon na to ng mga butang nga dili importante rather than sa pulong sa Ginoo. And you know what? That is very upset for every one of us nga makakita nga unahon na to ang mga butang nga dili magdugay nining kalibutan na rather than sa mga butang nga makuha na to gikan sa pulong sa Ginoo. We have to think wiser. We have to think what is better, just like what Mary have chosen this time. Manang giingon diri, manang si Mary, a person who is willing to learn. If you don't want to listen to God's word, then you will not be learning. You are not learning. I will strict to the point on this. If you don't want to listen to God's word, then you are not learning, and you are not a learner. Siguro ang tama nga term sa tuwa ka nang nagpakaroon ingnon nga naminaw lang sa pulong sa Ginoo. Nagpakaroon ingnon ka nang maminaw ka sa pulong sa Ginoo. Kuan lang ka nag-assume. Kay ang tinuod nga learning i-apply na to na sa tong kinabuhi. How many preaching have you heard? Pero nganong wala gyapon ka nagtubo sa pagkastuhan nun. Maybe you are not learning. Maybe you are not a learner. You are just a listener. But Martha, listen to the word of God and learning from it. Mo nang ang makita na to nga importante gyud para kang Mary diri. Learning the truth is necessary in a person's life because it is the only one thing that never taken away from that person. I don't know kung makadungog man ni sa inyong mga parents. Apan ako nakadungog ko ani. Kanang common nga ginaingon sa mga parents nga. Pag eskwela mo tarong kay maoro na ang mga butang nga dili gyud makuha sa inyo. And kung tan-aw na to i-summarize ato unsa nang pag-eskwela, actually that is learning. That is learning. Mo nang dili gyud na to na makuha sa. Mo nang dili gyud na makuha sa tuwa. Mamatay pa ta, dili gyud na makuha sa tuwa. Mo nang ang wiser nga choice nga gipili during sa story ni tini sa story kang marriage. Mo nang ang atong theme for this morning, be like Mary in the world full of Martha. Be like Mary who wants to learn, who wants to listen, who wants to equip himself because of the word of God. Learning the truth is required in every person's life. And kabalo kita nga every time nga makadungog kita sa pulong sa Ginoo, actually this is the truth. And if you want to learn from what is the truth, then you have to read the word of God. You have to listen to the word of God. Pero sa hay dili tanang paminaw, mas kinapili na to ng mga butang nga dili importante. Just like Martha. Pagmatani mo sa buntag, pagmatani mo sa kabuntagon, pagmatani mo every Sunday, unsa ang nasa imong nauna dayon? Is it sa pagsimba? O sa mga butang nga buhaton nato sa panimalay? Is it the word of God? Or is it unnecessary things na pwede ra gyapon mawala sa imo? Manang the highest priority in our lives needs to be choosing the good part, and that is to listen to God's word. The highest priority in our lives needs to be choosing the good part, and that is to listen. That is listening to God's word. Listening to God's word, it could give you abundant blessings. It could give you wiser moves in life. I've been there. I've experienced that. Dili man kay kuing anak ka wise, dili man kay kuing anak ka bright sama sa uban. Pero bisag sa gamay nga butang, gihatag sa Ginoo ang tama ra pud para sa kuha nga mangkay nabuhi ko sa kung unsa ang gusto sa Ginoo sa kuha. Ang pangutana sa imuha. Have you chosen the good part? Have you chosen the good part in life? Have you listening to God's word? Have you applied God's word in your life? Be like Mary
in the world full of Martha. Let us pray. Lord, thank you once again. Thank you for this reminder sa matagus sa samua. That these two characteristics of Martha and Mary will eventually give us impact sa mga matag-usa. That we have to choose the good part, just like what Mary did, and that is to listen to your God's, that is to listen through your word. Because kanak nga mga butanga, dili gyud na makuha sa mua, dili gyud na makawat sa mua ni bisan kinsa. And Lord, sa mga kinabuhi, help us to choose the good part. Help us to choose wiser on what is the best things for us in our lives, you know. Sa karon nga kabuntagon, you know, nagampo kami pagpadayon sa mga nakakitabo sa kalibutan ni ikaw maga padayon sa paghatag sa imong gahum nga masabtan namo ni mga panghitabo, especially sa muang mga Kristohanon tagaay kami pagpadayon niya kaisog kaalam pagpadayon sa mga butang nga unsay importante diri sa kalibutan. Ang tagaay kami kaalam nga mapili sa kung unsa ang dapat na muunahon sa mong kinabuhi. Lord, nagaampo ako sa mo address sa Indangan, sa Evangel Baptist Church, Mission of Indangan, Ginoo. Nag-pray kami that you will continue to strengthen us. Wala pa man kami kabalik sa pagsimba, pero nagaampo yung kami, Ginoo, nga tagaan mo kami maabot yun sa panahon, Ginoo, nga magbalik, nagigina sa normal. Ang among ginaampo, Ginoo, nga magbalik ang normal, dili man magbalik sa normal or magbalik man sa normal, Ginoo, the same fire sa pag-alagad, Ginoo, ang maabot sa mua. Naunahon ka na mo sa tanang butang, Ginoo. We have to choose the good part, and that is in you, Ginoo. Sa pagpadayon na mo karoon niya kabuntagon, ampingi ang tanan, giyahi ang tanan, matag pamilya o bani, especially sa ilhang pagtubo isip Kristohanon. Kini among ginakumitar, ginapasalamatan sa ngalan ni Kristo ang munuluwas. Amen.